Archdiocese sa Sugbo mipagawas na og Lagda sa mga kalihukan sa Semana Santa. Dili una ang mga kalihukan nga makapatapok og daghang mga tawo. Ani ang report. Ang bendita sa Lukay upam Sunday himuon nga yano o naa sa regular mass schedule. Samtang inay sa tibok parokya, sa simbahan o sa balay na lang ipahigayon ang Via Cruces nga tambungan sa pamilya apan kinahanglang adunay social distancing. Gidasig usab sa simbahan ang mga mangumpisal nga himuon na kini sa dili pa moabot ang Semana Santa aron malikayan ang panagpunsisok sa mga tao. Sa Huwebes Santo diin ang kalihukan magsentro sa Santissimo, maghimo og altar of repose apan sulod lang sa usa ka oras ang pagsimba sa atubangan sa Blessed Sacrament. Other option mao kini ang pagmotorcade sa area sa simbahan o sa parokya diin ilibot ang maong Blessed Sacrament. Sa Biyernes Santo, ang 7 palabras ipaagi sa mainstream ug social media platforms. Samtang gidili na ang pagpahawok sa krus. Higpit usab nga gidili ang pagpahigayon og mga prosesyon o bisan unsa mga kalihukan nga tapukan sa mga tao. Ang Sabado de Gloria ipahigayon nga dili mulapas alas 6 sa gabi nunod sa curfew hour. Gipahibaw ni Father Japheth Johnson, ang Vice Chair sa Cebu Committee on Worship, nga way mahitabong bungga nga sugat sa pagkabanhaw. Himuon kining yano pinaagi sa misa sa alas 5 sa buntag. Uning giingon ni Archbishop, any kind of activities, no, mga programs, mga pagpaagni sa mga tao, no, aron to commemorate the resurrection of our Lord. Himuon gihapon nga simple ug yano kaayo nga kasaulogan, no. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.